simbahan ako giingnan nga dili mo kaon og karne basta Ash Wednesday og ingon siya nga mukaon jud siya karne kay birthday man gud karon sa iyang anak og naghikay jud sila. Akong pangutana unsa mang salaa ang iyang nakuha. Salamat. Brother Adam. Dahang salamat Sister Yuli. Mura magunog special day na niya kay kuan no. Atol man po dihang birthday sa Wednesday, Brother GQ, Brother EYD. So adunay special nga kasaulogan sa iyang part pero dili ikaw sa logan sa simbahan kundi individual. Apan gumikan kay ang simbahan aduna may balaod nato no nga ana alagi ang pagdili na giklaro man na sa canon law 1250 1249 1250 1251 nga bisan pa gani og wa ta magpa badlis because it is ecclesiastical law, then we are obliged to follow. Inguna na nga sitwasyon ang simbahan hatag raw sab og tubag ni ana nga pinagi sa imong pag-offer og pag-ampo, pinagi sa imong pag-offer og kining perform sa corporal works of mercy or individual or spiritual works of mercy, then atong na kining bayran ang nalapas nato nga ingno nato kalapasan Sister Yuli sa balaod sa simbahan diha sa panahon sa Miyerkules sa Badlis o bisan gani sa Biyernes Santo na kining duha ka adlaw nga gigahin naa gyud na ang fasting og abstinensya no kining duha gyud mga kaigsunan lamang ang abstinence gikan sa nagidad og 14 anyos pataas kuan sila kini ang mo himo nini unya kadtong sa ingno nato fasting nagidad og majority age 18 nya kutob ra pod sa kuan 59.99 or sa di pa mag 60 pag abot ng 60 naay benepisyo gyud ang senior citizen Sister Yuli ay pwede naman og dili siya mo appeal na ng maong balaod sa simbahan sa kining gitawag nato og fasting kay pwede man siya magkauna no kay lagi senior citizen naman siya ug kadto usab nga adunay trabaho nga bugat panahon niya na ang simbahan kuan kayo no linyen kayong simbahan gihatagan og kining option pwede ka makakaon niya na katong mga masakiton imong papastingon nga nagsakit pa man gani so masudubli ang sakit labi na katong na maintenance no ug uban pa nga kining gi-allowed usab sa simbahan Sister Yuli like for example na may pangutana sa mga piniriso didto man lagi sa kuan no sa ini ang isla sa Daan Bantayan. Of course ang pista sa Daan Bantayan pasyon man gud ang ilahang kuan kini ang patron busa pista sila panahon sa Biyernes Santo kay pasyon Biyernes Santo man ang kasakit kamatayon no sa atong Ginoong Jesucristo busa na adunay papalbol kanang tawag og approval gikan Santo Papa nga tungod kay kana pista kada adlaw kaon ra sila ginamos inunan isda nya karon inig pista mao lang gihapon so approve sa simbahan kay iklaro na sa simbahan pinagi sa balaang kasulatan diha sa San Mateo kapitulo 16-19 nya kapitulo 18 bersikulo 18 San Mateo ang inyong itugot dinhi sa yuta sa langit itugot kini busa ang simbahan adunay gahom nini sa pagtugot mao na ang Santo Papa ni approve busa largahan gyud mga kaigsunan usa ni sa mga exception sa maong balaod sa panahon sa kining Biyernes Santo. Okay.